Usa sa gihingusgan ni Barangay Kapitan Freddy Maliksi sa Barangay Lapasan, Clarin, Misamis Occidental o kasamtangan nga EBC President sa lungsod sa Clarin mao ang proyekto nga pagbutang og solar lights sa may tulay nga bahin sa maong barangay. Sa pagkaron hayag na ang maong lugar og napahimuslan na sa katawhan. Matud pa ni Maliksi nga iyang gihingusgan nga mabutangan og suga sa katarungan nga daghan ang maglabay og basura sa maong dapit o pagpugong usab sa posibleng krimen nga mahitabo og ang maong solar lights ang gikalipay sa katawhan sa Barangay Lapasan, Clarin ang maong proyekto. Nagsikot man ka og proyekto bago lang nato gi-energize ang maong solar nga 30 ka post sa solar dia sa tulay nga dugay na mong pangandoy nga mabutangan gid og kahayag di napita kay naa diha ang mga maglabay og basura nga di na mo makita, naa diha ang mga krimen sa paggabi nga di na to mahibawan. Pero sa pagkakaron nga ato nang nabutang og suga nalipay mga katawan diha na mo gibutang ang simbol sa kay kami magod diri na may mga cluster nga simbol sa Pasko nga dili contest pero akong giawag akong mga kaubang mga kapitan isip kita mo'y presidente sa tanang kapitan nga ipakita nato ang diwa sa Pasko pinaagi sa simbol nga ato ipakita nga ang atong labaw makagahom nga nagpaubos aron sa ingon sa tinguha nga magkahiusa ta nga atong batunan ang pagpaubos kay ang pagpaubos daw sama sa ato ang manunubos nga nagsakripisyo sa pasungan diin ang image yang aron paghimo og kalambuan sa atong katilingban. Si Lapasan Barangay Kapitan og EBC President sa lungsod sa Clarin, Freddy Maliksi. Gidugang ni Maliksi nga ang ilang Christmas symbol sa matag purok ana usab nila gibutang dool sa may tulay sa Barangay Lapasan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.